Hello mga kadi, welcome back sa Din's Kitchen Diaries. Karon another recipe ang i-share ni Dasi nato. Upat ni siya kakan nga beef loaf ang yang giabarihan. Kay naguba naman ako nga among kan opener gikutsilyo na niya. Nya 8 ka itlog, di-prepare niya daan. Pagkahuman, sliceon ang beef loaf. Siyempre kay yaman yung recipe, siya magluto. Yandam na niya. Nya, gipanita na sa niya ang ihang longganisa. Longganisa og hotdog. Gi-prepare niya, gipamanitan. Murag 7 ka hotdog, 7 ka longganisa man iyang gi-prepare. Kung ako masayop. 7-7. Nya bo na gi-slice ra niya pinalingin. Gi-request man gud ni sa iyang mga igsuon. Nya Domingo man yang mga igsuon nagduwa ra dito sa Xbox siya nagluto. Siya man gud lami umuluto. Di sa pabitin sila. Silence di ay sa naka second place na siya atong nutrition month. Nagluto siya. Pinalahi ko no tong recipe. Pinayunik ko no kananang mo imbento. Nagiprito na niya ang i-slice niyang beef loaf. Ipa-golden brown ra. Haonon. Then, balik-balik ko na ang proseso hangtod mahurot o kaluto ang iyang beef loaf. Nya isunod ang scramble egg nga katong gidugmukan sa niya og beef loaf. Nya kato niya og 4 ka part para mabali. Kay di na siya ganahan og half cook. Ganahan gid siya sa itlog pina-crispy. Mo na nga kung magluto gani minay half cook kay labay ganag half cook. Iyang ati ganahan man tog half cook niya siya ganahag paig. Sunod dayon niya ang yang hotdog ug ang longganisa. O kayon para mo crispy or mo puwa na haonon. Hilig mo na igluto da sigod. Pwede sir magpabitin sila sa kay maisag kuno siya muluto. Nya slice unday ni ang yang scramble egg o pina bite size anaon mabulol usay akong dila ba anara pagkahuman butter iyang panggisa paso nya ibutang na ang naginusarang lamas ahos ragi iyang lamas ana garlic fried rice. Nya butang na dayon ang gislice nga scramble egg, sunod dayon ang longganisa ug ang iyang hotdog. Sunod ang dinugmok na daan nga rice. O kayon. Timplahan lang na niya og gamay ng asin. Nya patis. Soy sauce toyo. Mora na iyang timpla. Pero lami na iyang fried rice ha. Request Sunday na siya magsuon. Mao na ni ang gitawag na mog Dasi's fried rice. Nya parisan day na nila og ramen katong halang kay nga ramen. Panington gud sila. Nya mao na ni din lang taman hang sunod sigayon dire lang gyapon sa Din's Kitchen Diaries. Daghang salamat.